everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Nga sa ato patay. Mao ka nang atong gipangita tay wasay. O gining usa, piki ni pagkabanga. Patiran ko kusog be. Ha! Hala! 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 Miluibi ka hala! Hala! Duluminas! Kita ka dong! Wa mabuha ka laing banga! Nga sa ato pa, ang original sab ni! Duha day original nga banga dong! Ang atong dadon! Ha? Ang atong dadon! Duha ka buhok Tay, banga! ako'y patid tay. Kay mas kusgan ko mo patid. Ako'y patid. Nga sa ato pa, dili kusog ako magkapati dong. Hala! Hala, sa kakusog si mong bati dong luminos! Wa mabuag ang katapusang banga! Nga atong gipatiran! Banga aoy ni mo dong, oy! Ay ko na duha ka banga ang dili mabuak! Usara gyud tay, usara gyud. Kabanga! Usara ka banga ang gibugna ni Haring Sos. Banga. Alang sa mga itom ug kasing-kasing. O niya, anong duha na ka banga? Wa mabuak! Banga ani mo dong, Tay, oy! ang pinausa ka banga ngay mo gigunitan. Kay usbon ko sa pagbunal ka ng maong banga. Ay, hoy, ang saman ng gilalisan nilang wasay og ni Dong Luminos. Ay, dili man kay nako madangog kay bungol-bungol naman tingali ko. Bungol na kong ginagan. Ay, uy. Hala! Hala! Hala, naman itong akong gigunitan! Hay naman ganitong mata ni Bertagos nga gisod sa kristal! Buwang! Didarahain naman to ay! Hala! Hala, tara! Gidagan sa gamayng tanga! Ay, akong gagdan! Kilala makuha ko kanto! Ang espada gani, be! Akong dadaan! Hey, katasan na! Patpasa mo dagan sa maong tanga ay! Kusgan na gud niya gud! Gamay king tanga ha! Pero o kadaog siya sa kristal nga gisudlan sa mga mata ni Bertagos! Nani bato ay! Hapato na kong panit ng bato be! Padayon kong gugukod! Okay! Doon na lang ko! Labayon na ko ng bato! Dako kang matawa akong igon na. Naigog yan. Pero kanoon, wag buhi ang kristal nga nadya ang sod sa nadya sod ang mata ni Bertagos. Nidagan pag yung nakuha ni nga tanga ay nihunong naman ang tata. Daigad kung hunong sa pagkukod. Maaptan na gani na. Piti yung ganang espada ni Prinsesa Hestia Tangahaka. Doon na lang ko! Ala! Sa katapusan, buak yun! Nabuak rin ang banga nga tadyaw! Kini, Dili ka banga nung nabuak kini mo kini tay. Mao ni ang tinuod nga bilangguan sa mga demonyo. Unsa! Dong! Ah. Dong Luminos! Nana. Dong! Ay! Nana. Mamiya na tanin niya! Oy! Samtang nabalit na nako ang mga mata ni Bertagos! Kaya hapit na ba ni Mada sa gamayng tanga, Dong! Unsa? Tala tay wasay. Ah. Tala, kinahanglan makabiya na ta dinhi. Ain maghanay mo tang ang akong anak. Ang akong mga sakop ng mga lemurian. Pagkaluoy na nila tanahon. Wa sila masayod nga kining niagi sa ilang tungod. Ang ila kining hari. Pasag nilang makahigayon ko. Anam-anamon ko patay ang mga bantay sa palibot. Aron buhian ko ang mga tagalimurian. Pasensya o na kamo. Si Bertagos ka na ni patong sa kinatumyan.
sa triangulo nga taas kayo ug anaa siya sa habog. Malipayon kayo siya. Ngano man ka? Nilampos kita sa pagpagawa sa ikatulong buwan! Kaluha kong bagunawa! Kini, nisubang na ang ikatulong buwan. Ang eskorpodo nga buwan. Mamiligro nga akong anak. Mamiligro si Prinsesa Histia. Hain man ka si Prinsesa Histia. Ikaw ba ka? Haring sila. Nailan ko sa tiguang nga limuryan. Siniyasan ko siya katingalig. May mga kaaway nga napaminaw. Tulon ko ang tiguang nga limuryan sa iyang kipresuhan. Haring Salamis. Ikaw ba kini manalag ng tiguang? Ikaw yun. Daan pa ko nga ikaw gayud ka ni Haring Salamis. Ibalik ka yun. Aron tabangan kami sa among namutangan. Nibalik ko aron sa pagluhas akong anak. Ug kamo. Apadili ka makaluwas sa imong anak Haring Salamis. Unsa? Ayaw kong tiaway ni anak manalag ng tiguang. Nakita ko ang lalaking muluwas kaniya. Apanahadlo kong mauwahi siya. Unsa? Buhi mi Haring Salamis at makatabang mi sa pagpakig-away sa itong mga kaaway. May gamay pa kaming kusog aron sa pagpakigbatok sa atong mga kaaway. Ana Histia, kompleto na ang totoo ka buwan nga mao'y musaksi sa imong kamatayon. Sige, buhatan ninyo ang gusto ninyong buhaton ka ako. Kanak kung inyo kong mapatay. Oh, Ana-ana ang mga manggugubat ng mga anghel ni Jesus. Iyan ang gipada aron sumpon ang inyong kadautan. Oy! Maisugon kang nitubag ka na ko. Nakakita ka ba ni ining akong gigunitan? Nakakita ang espada ito. Ang espada nga gipatay ni Alastor sa akong inahan. Unsaon mo ka na? Siyempre. Humanon yan sa pagkuha sa imong espiritu gikan sa imong lawas. Dungkabon ko ang imong dughan ug kuhaon ko ang imong kasing-kasing. O Og unsa? Og kanon! Bakunawa! Ana si babang bahay ng akong anak. Kinahanglan maluwas ko siya. Buhi una mi diri Haring Salamis aron makatabang mi kanimo. Unsa iyang gibuhat? Gituyok-tuyok ka na Gisayaw-sayawan kaniya o naghimo sa ritual aron nga magdikit ang tulo ka buwan o makuha ang imong espiritu. Unsa kining akong gibati? Inunsa? Adunay ni bira sa akong espiritu. Dili ko magaginawa. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.